and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hangtong nga dili ko mada si mama din eh. Dili ko mahimutang iluna. Kano nilang maghaso ng ako na una. Muna bag, dili ko magkaroon nagtarong. Sige lang, good Maynard. Karon nga, doon ay gihatag si Amo Mateo na mo ni Puchok. Mutabang minimo. Oh. Gihatagan miniyag ka kong. Gahom? Oo. Gihatagan mo gahom? Oo, Maynard. Maong dili ka na mo pasagdan. Katambaya yung minimo. Para nag-unsay mahita po. Iluna. Maynard. Iluna, salamat. Salamat yung kainin mo. Salamat. Huwag ka na mo biyahe. Ugan ang biyaan man ka. Nahibaw ka kid-un sa tagakamahal, Maynard. Salamat yung kayo. Dili pa nagsinaaray ng ta. Nga kamatayon rin makapuwak na to. Oh, Maong kini mo iti man iya. Mahal ta kaayo ka. Mahal ti kaayo. mahal sa kaayo, Iluna. Sobra ka mahal. Ubos mo ko. Salamat sa iyong pagmahal. Daghan kang salamat. Oh. Ayaw na pagdako. Ug ayaw na piyo nga ang imong mga mata. Sige na. Tanaw ka na ako. Ayaw ka wala ka. Di pa karon ang gustong panahon nga mahisakop ka kanako. Pero ayaw ka wala ka. Kaya mo abot sa kanang panahon na. Tungod kay dunan ako'y plano para kami. O di nakukubo ang maong plano. Unsa ang ibong plano? Bisag unsa na lang akong buhaton. Amo Mateo, pasaylo ako ninyo. Mga tol na ta. Unsa na orasa o? Wala ko abay ko sa iyo, ugma. Ano pagpamasin nga, makita ko ni mutangan ni mama dito sa patag. Sige, Maynard. Sige. Ihatod ka sa inyo. Kay ako, maduro ko sa umna. Matuog na ko dito. Level lang ang paglupad sa upat ka bato sa kinabuhi. Yun na ba? Sa ibabaw na pitsa, naglupad ka ba to? Doon ay itong nga nag-um. Ang sabuti pa sabutin. Doon ay katalagman. Doon ay bagyo. Hapit na. Hapit na ang katumanan sa kong pangandoy nga makuha kong mga batos kinabuhi. Hapit na! Usa na lang kapag takbo sa buwan.
mahingpit na ang akong gahom. Ug kusog na ang akong gahom. Ako na ang maghari sa kalibutan! Maglisod ko guba din ako nakitaan karon. Ugma. Mangutan ako ni Amo Mateo ni ako nakita. Patuog na ko. Mao na kini ang akong kinabuhi. Mao ni ako. Ang tigbantay ug tigpadalipo din sa umna. Sa mga bato sa kinabuhi. Ug ani ko din matikuang. Patuog na ko. Padong na gyud hayag. Tungod kay nga tuog naman ang tanang dautan. Lakip na si Sandro. Nangatuog nga nagtindog. Unsaon man gyud ka na ako sa paglingkawas dinhi. Gikaapoy na gyud ko sa akong kahimtang. Ug nahadlo ko sa giingon ni Sandro nga doon na siya'y plano nako. Unsa man gyud ka ang iyang plano nako. Unsa man ka? Amo Mateo. Maynard. Mayo ka rin mata ka na, Amo Mateo. Sandi pa ko mulakaw. Ano sa pagpamasin ng pangita sa nabutangan sa akong inahan? May ipangutan ako nimo. Unsa ka na? Bahin sa akong nakita sa ugna. Unsa ka na, Maynard? Naluyaman ko. Lain kaayo ang pamati nako sa akong lawas. Kumakasapot. Init na usab ang palibot. Kapoy kaayo. Ngano man ni. Adunay moabot nga katalagman. Huwag ka lang imong bantayan o pangandaman, Maynard. Amo Mateo. Tanawa og maayo sa imong hunahuna. Kung katalagman ba kini sa patag o katalagman din sa Olympia. Oh, Amo Mateo. Unya na ko sa taog mayo sa kong gawm. Kung unsa ka talagman nga, buti pasabot ni Amo Mateo. Kinahanglan pa kining konsentrasyon o bahayo. Una ko makita ang kiingon ni Amo Mateo. Pero, unya na. Unahon ko ng pagkato sa ubos. Ano pa pangitas ni mutangan sa kong inahan? Niyan ako si mutangan ni Papa. Pa? Pa? Huwag man mo tubag si Papa. Basig bikawas. Pupadayan ko pagkato sa ubos. Gamitin ko na akong gawam. Ano pagkato na ko sa ubos? Gawam sa hangin! Ako nagduda ko sa gisultin ni Maynard kaganina. Unsa imong gidudahan mo na? Wa sa patag ang maong katalagman. Muna. Dinhi. Anhi dinhi ang maong katalagman sa Olympia. Muna. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!